siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Kahit ng kanyang buhay inalay niyang gusto, pag-ibig niya ay tunay, tapat at totoo. Mayroon pa siyang puwang dyan sa puso mo. Si Kristo ba'y tatanggapin mo? Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siya'y mamuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. At siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Kasakitan nga imo na nasugatan, ayaw ka balaka, ayaw ka tingala, mga pagsulay lang na. Kung ikaw magmaluya, sang piton lang nimo siya, kayang Diyos ang damutabang sa kagulanan o kasubanan, padayon lang hangtod sa katapusan, magmaligon lang, magmaisog lang, pag-atuban ni anang kasakitan, upadayon na, magpailog lang, kung ikaw pag-asulayan, kay human ni anang tanan, maampun mo ang kadaugan. Kung imo gihunahuna nga wala kanay paglamu, o kay human sa kagabion, may muabot nga kabuntagon, ang kahayag sa paglaom, magmaligon lang, magmaisog lang, pag-atuban ni anang kasakitan, upadayon lang, magpailog lang, kung ikaw pag-asulayan, kay human ni anang tanan, maampun mo ang kadaugan. Kung imong malagpasan mga babay sa imong agianan, ang Ginoo may giandam sa tanan nagatuman, ang kinabuhi
nga walay katapusan. Magmaligon lang, magmaisog lang, pagatuman ni anang kasakitan. Mupadayon lang, magpailob lang, kung ikaw magasulayan. Kay human ni anang tanan, maangkon mo, maangkon ko, maangkon tang kaluwasan. Lahap ka ba sa mga butang nga imong nabatnan? Unya sa dakli imong makita, ug mahanaw lamang apan ang Dios dili magbiya. Bisan ikaw sa maniana, maguban siya sa walay katapusan. Itugyan lang sa atong amahan ang mga problema o kabalakan ning kinabuhian sa mga butang nga imong nabatnan. Kontento lang ang ikinahanglan sa Dios nga gamhanan, kay siya malipay nga magauban sa iyang katawhan. Kadaugan maangkon ta matud sa pulong niya, o kita dadun sa puloy-an nga langit nun. Itugyan lang sa atong amahan ang mga problema o kabalakan ning kinabuhian sa mga butang nga imong nabatnan. Itugyan lang sa atong amahan ang mga problema o kabalakan ning kinabuhian sa mga butang nga imong nabatnan. Tugyan lang sa atong amahan ang mga problema o kabalakan ning kinabuhian sa mga butang nga imong nabatnan. Sa atong amahan ang mga problema o kabalakan ning kinabuhian sa mga butang nga imong nabatnan. Sa mga butang nga imong nabatnan. Sa
Adunay dapit nga giandam ang Ginoo, alam kanako o kaninyo. Walay kasakit nga bation mo, kay mauban ang Ginoo. Nagasidla ang kahayag sa maong siyudad, sa magkristal ug bulawan ang imong puloy anak. May tubig og mga prutas dito, kahoy sa kinabuhi. Walay kangit-ngit nga makita mo, ni kagol anak. Nagasidlak ang kahayag sa maong siyudad, sa magkristal ug bulawan ang imong puloy anak. Nagasidlak ang kahayag sa maong siyudad, sa magkristal ug bulawan ang imong puloy anak. Nagasidlak ang kahayag sa maong siyudad, sa magkristal ug bulawan ang imong puloy anak, ang imong puloy anak.
Kristo. Kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong buntag mga higala, among mga suki ug mga panalangga na mga matigpaminaw dinhi sa Tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kini kanatong kasayuran mga pasidaan, aron kita mga higala mahimong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita, tulumanon usab nga nagapanuktok og mabukas sa atong mga salabutan ug magahatag kanatog mga giya, mga pagtulun-an nagsukad sa balaang kasulatan aron kitang tanan mga luwas sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. So, good morning sa tanan nato nga mga kahigalaan kutob sa naminaw karon o giabot sa labog nining ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So good morning sa tanan nga mga radio listeners, no, kutom sa naabot o naminaw sa radio karon o may isang buntag sa tanan nato nga mga viewers sa Facebook, sa bisan asa nga bahin sa kalibutan karon nga nagatan-aw, nagapaminaw. So kamong tanan mahigala, kinasing-kasing namo nga gina-welcome sa pagpakig-uban ining tulumanon sa kini ang maayong balita. So welcome kamo, pwede na mong kapadangat o mga mensahe diri sa atong programa, pinagi sa pag-text, no? Pwede sad sa aris comment section nato sa ato nga Facebook, sa DYCM Bugo Adventist. Namoy mga importanteng mga messages, sa mas mga birthday greetings, mga anniversary, so guban pang mga importanteng mga messages. So mahimo nga inyo nang ipadangat tinigala aron amo nang basahon ni Brother John, o kung doon naman pananglit kamoy mga pangutana o mga follow-up baka hinuon sa mga pangutana atong gitubag dinhi o niya gusto mo og clarification tungod kay tingali dili kaayo tin-aw nga inyong nasabtan ang mga tubag, so makahimo mo mga higala sa pag-follow up, no? I-text lang or pwede sa atong comment section sa Facebook aron ato nang matagaan og pagtagad makahigalaan. So sublion na mo ang tanan atong gina-welcome. Ato din nga pangumustahon ang tanan natong mga minahal nga makaigsunan og kahigalaan diya sa Negros Oriental og sa Negros Occidental. Kutob diya sa Naminaw og naglantaw sa Facebook atong gina-welcome. Aniya atong mga kahigalaan o makaigsunan dres Masbati sab nga mga viewers sa Facebook. Kalabaras Masbati, nag-view na sila sa atong live, no? Sa Facebook. So kamon tanan diha mga pinalangga, mga minahal na mo makaigsunan o makahigalaan. Sige hapon, welcome kamo niining tulumanon sa kini ang maayong balita. Ani atong tanan nga mga listeners o mga viewers diri sa Biliran Province, no? Good morning sa tanang taga Biliran og tanan nga taga probinsya sa Leyte. Ato sa gina-welcome mga kahigalaan nato diya sa Ormoc, diya sa Matag of Leyte,
Ya, kumusta ang tanan taga Merida, Dias Palunpon Liti, niya ato sa pangumustahon ang tanang taga Baybay Liti o Baybay City sa Liti mga higala na adiha si Brother Sanico. So mayong buntag ni mo po o welcome sa atong programa o niya mga tigpaminaw nato diri si Isabeliti, mayong buntag Dias Kananga. Niya good morning sa tanang taga San Isidro Liti, tanan nga taga Isabel, mga kigilaan sa nato diya sa Kalubuan Liti, niya diha sa Tabango Liti, mayong buntag ng tanan. Good morning dahil ng Brother John Cuson diya o kauban ng Sister Jody o sa tanan nato mga kaigsunan o kahigalaan ng naminaw. O niya good morning sa tanang taga Villaba Liti, atong gina-welcome diya, atong pasalamatan sa Sister nato Insinso sa ilang sound system o si Ma'am Gretchen Novela, no? Mayong buntag sa tanan ng mga nagagamit o mga sound system diha sa Leyte, diri sa Negros, o atong gina-welcome ang tanan. O niya mga suki nato nga mga tigpaminaw diri sa isla sa Camotes or Camotes Island. Welcome ang tanang taga Camotes, no? Atong mga listeners o mga viewers diha sa Facebook. Ni ato sang pasalamatan si Brother Tato Sotilo sa iyang sound system with trompa gina diha sa Lower Kagkagan. So good morning Brother Sotilo o niya diha sa mga sa tanan nila to diyang mga pinalanggang kaigsunan o makahigalaan. Ato sa mga listeners diri sa isla sa Bantayan, niya mga viewers nato diha naglangkob na sa tulo ka mga lungsod, Madridihos, Bantayan o sa Santa Fe. Tanang taga Madridihos karon nga naminaw, welcome kamo sa ato nga tulumanon. Tanan nato mga viewers diha sa atong programa, ato sang gina-welcome mga tigpaminaw nato diri sa Bantayan, lungsod sa Bantayan. Good morning yung tanan, nya welcome sige atong mahigala sa atong programa. Tanan nato mga viewers diha o ni ato sang pasalamatan ang atong mga pinalangga diyang makaigsunan nga aron sila makashare sa ilang mga silingan sa pulong sa Dios. Pinaagi nining atong programa, so nagpalit na gina sila tuyo og sound system aron lamang mapadungog ang pulong sa Ginoo ngadto sa ilang mga palibot. Atong pasalamatan diya sa Brother William Tadlas o niya si Brother Cotijo Sab diha sa kuan nga ng tikad, no? Mayong buntag o diri sad sa isla sa Lipayran si Brother Rosernas o niya mga tigpaminaw nato diya sa makilaslahan sakop sa Bantayan atong gina-welcome diya si Lagon sa Doong, Butiges sana o uban pa nato dihang mga kahigalaan nga nagsunod. Diri sad mga higala sa Santa Fe. Good morning sa tanang taga Santa Fe. Ni atong pasalamatan si Brother Lot Bilabili Sound System. Tanan natong mga viewers diha sa Facebook. Welcome ang tanan. Niya mga suki natong naminaw diha sa Hilantagaan. Atong gina-welcome mga tigpamana nato diha sa isla sa Kinatarkan. Kinatarkan Island. Drisad sa isla sa Hibitngil. Good morning sa tanang taga Malapascua Island o tanang taga Carnasa. Kamong tanan diha mga pinalangga namon tigpaminaw. Gina-welcome mo namo nining atong programa. O niya dinhita mga higala sa mainland Cebu. Tungod kay kini atong programa lanog-lanog man sa radio. Niya uban naggamit nag-Facebook. Ang uban radio gyud, Minos Radio o niya gatanaw po sa Facebook kay aron makita sa nila atong programa. So kamuntan nila gina-welcome no mga tigpaminaw to this mainland Cebu. Bisan pa man diya sa Balanban sa Kabukiran, makuha sa DYCM diha na mga igba, mga tumoy sa makabungturan, lanog ka nitong programa. So maayong buntag sa mga Elgira diya family. O niya mga tigpaminaw nato diya sa dinhi sa Asturias, sa makabukiran sa Asturias, kabukiran sa Tuburan, o bisan pa man diri sa Tabuilan. Atong pangumustan dahil si Dong Bob Ritoya karon. Mayong buntag ni mo Dong Bob diha sa Mangga, Tuburan. O niya mga suki na itong naminaw diya sa Tabuilan.
Kumusta daw mga Tugahan family, mga Mahinay family? Kanya, kumusta sa tanang makisunan to diya sa Kalimbangan o sa Dalib, no? Ato mga pinalangga makisunan kay galaan ng uban diya nakaalaga si Ginoo tungod sa ilang kanunong pagsunod sa ato nga programa nahayagan sila pinaagi sa tabang sa balaan ni Espiritu. Kanya ato mga tigpaminaw usab diri sa Gimpilakan. So good morning sa tanang taga Gimpilakan. Labi na diya sa mga pikit-pikit family, mga Tirana, atos mga Samson family, kanya atos mga Gulbin family, mga Alfrenon, kanya atong mga tigpaminaw sa diri sa Kalambua, atong pangustado si Brother Maning Masbang. Mayong buntag nimo Brad Maning, kaya si Brad Maning po, nahimong panalangin siya kinabuhi ang kadtong Yolanda, kaya nakaundang siya panahi ning uli silang panimalay, unya iyang lingaw ang pagpamati sa itong programa. Kalawis Ginoo, siya kauban na nato, no? Kaya nasabta niya ang kamatuoran. Good morning sa ni Brother Pipi o Sabia diha sa Sabah. Good morning ni mo, Brother Pipi. O ni ato mga suki nga naminaw dito sa Carbon. Bisan pa diha sa Katmo, no? Good morning lang Brother Mario Alquisao, aban sa sakop siyang family. O niya, tanan nga naminaw diya sa makabukiran sa Katmon, makabukiran barangay, sama sa Santikan, Agsuao, sa Bunya, sa guban pang makabukiran barangay diya karon. Di naglanog-lanog kini atong programa, mayong buntag kaninyong tanan. O niya, atong mga suking naminaw dirisad sa Sugod, o sa makabukiran barangay sa Sugod. Kinasing-kasing muna mo higala nga kamong tanan, among ginadapit sa pagpakiguban o pag-participate dinhi sa ato nga tulumanon sa radio. Good morning ng tanan, unya mga suki sa nato nga tigpaminawan diri sa Bourbon. Good morning sa tanan taga-poblasyon Bourbon. Naadiya sila Sister Fidelina, mga na-convert na sa programa sa radio. Salamat kayo. Unya mga tigpaminaw nato diya sa Lao, Bourbon, diha sa Kalabiran, asa to'y mga bag-ong makaigsuunan diha nga nakaplagan sab na sa pagsuroy-suroy ni Brother Amay Pitugo diha sa Kabukiran, no? Diha sa Kalabira, Bulbon, na atay mga nahimo diya makaigsuunan, na-baptize tigil sila. Ang ila maulang ang pagpaminaw sa atong programa na sabta nila o nagtawag sila dugang pagton Bible study karon sila ato na makaigsunan. Good morning diha sa Bundo, Bourbon. Kumusta din mga Morelio, mga Orsal family o uban pa nato dihang mga kaigsunan o makahigalaan mga bag-o nato makaigsunan diha, no? Mayong buntag. Good morning ni Brother Kataraha diha na kinipon siya usas mga bunga sa atong programa. O mga tigpaminaw nato diha sa dinhi sa San Jose, Bourbon, atong pangumustahon sa si Brother Amay Pitugo o iyang family. Family gid sila nga nahimong bunga sa atong programa. Kanya naapo diya si Brother Rodrigo Villamor, nagagamit na siya og trumpa. Maglanog-lanog ni atong programa mahigala diya sa San Jose, Bourbon. Good morning yung tanan taga San Jose, Bourbon. Yes, kabuyong. Atong mga tigpaminaw sa dirita sa Tabugon, ato sang gina-welcome ang tanang taga Tabugon nga naminaw. Good morning lang Brother John Lobetania, iyang family. Nila ni Sister Remedios Monteliano, nga kani po ni Sister Remedios GMC po ni siya, active in GMC. O niya, sa tanto niya sang pagpaminaw sa programa, nakasabot gid siya. Karon siya is day, o niya, nagpagamit na Ginoo diha sa buluhaton si Ginoo. Good morning sa mga nilang Sister Delma Ando o mga Ando family, mga tigpaminaw po sa programa dahil po sa Tabugon higala. So good morning niyo, no, sa mga Ando family diha sa Tabugon, magkumbado Tabugon. O niya, marinapon si Brother Pipi Orsal diha. Good morning sa ni Brother Jimmy Rameses, madasigon o babtikon nga Lee Pritzer diha sa Tabugon. Good morning ni Brother Jimmy, uban sa imong pinalangga, no? Kaniya, good morning sa nila ni
Brother Joel Tirana, kauban ni Ma'am Rotsini Lingganay Tirana. Tanan diha kadinyo no, di nato ikamensyonatan, pero kamong tanan kinasing-kasing namo nga gina-welcome karon nga kabuntagon. Kani ari ta diri mahigala sa Labangon, Diyos Kanaw-Kanaw, at mga suki din naminaw, mainguman diri sa Managasi, Bourbon, ato din pangumustahon no, ang mga Nano family. Kani ato sa pangumustahon si Sister Erenia Soliano. Good morning nimo, sister. Oban sa imong family. Kani ngadtos mga Saladaga family dia, mga Elarcusa o mga Romagos family. So tanan ninyo diha no, atong mga minahal nga makaigsuonan o makaigalaan. Welcome kamong tanan, mga viewers nato. Kanya kumusta sad ang mga Jordan family diri sa Lamak. Kanya mga tigpamunon to des Ilihan, des Kandangas. Bisan pa man dito mga higala sa Mahayahay, Kadwawan. Ato sang pasalamatan si Brother Bean Easter sa naglanog-lanog niya nga trumpa diha karon. So good morning Brother Bean, mga Easter family, atos mga Barili family, o tanan nato dihang maminahal nato makaigsunan, makaigalaan. Welcome sa atong programa. Diyas Tagaytay. Atong ipangumusta diya si Brother Serapin. Gaw, maing buntang nimo. O niya, ngadto sad sa mga Maluluyon family. So good morning sa mga Maluluyon family. Mga Rosasinia family. O niya, mga Pinia Florida family. O tanan na diya sa Eden. Di nato ika-mention tanan, pero kamong tanan mahigala ato amo nga gina-welcome karong kabuntagon. Good morning sa mga Alicos family, ngadtos mga Agua family. O niya, belated happy birthday day sa Kaluha. Si Sister Marisa Agua, ngadto nila Sister Marisa o ni Sister Hini Aranita, Agua Aranita. Okay, good morning no. O niya, atong mga listener diha sa unahan sa Kadawan gyapon na mga Coralde family, ngadtos mga pamilyas mga Dimapi. Good morning sa mga Risoor family, ngadtos mga Arrogante family atong gina-welcome. Good morning sa mga pamilyas mga Fuentes diha sa Salingan Diyos Kadawan, mga pamilyas mga Alconten. Tanan diyan atong mga salingan sa Kadawan. Kaya naglanog-lanog po niya itong programa sa Kadawan. Kaya naapuron niya si Sister Marites Paraiso uban siyang bana nga mag-operate sa sound system doon ay trumpa na nagtingog sa Seventh-day Adventist Church. No? Mga naminaw karon diya, Dias Lower Kadawan o sa Upper Kadawan. Gina-welcome mo na mo higala karong kabuntagon. Good morning guys, mga Beronas family diya. Belated happy birthday po ni Brother Marcelo Beronas po, may buntag nimo. O sa ato mga bagong makaigsunan diya, gina-welcome na to. Mga Tirana family, welcome. O niya, ato tato higala sa barangay sa Libho. Ato sang gipangumusta karon ang tanan taga Libho, no? Duha na gina ka sound system karon diya. Ang karaan nga nagtingog diya kang Sister Linda Kamay, diri na sa Purok Dakit, sa ibabaw sa Libho. Naglanog na yan trumpa. Plus karon nakapalit pa yun sila si Brother Nelson Bersero o kusog yun o lanog kaayo nga amplifier na apo na diha sa Atbang Rapod, no? Atbang Rapod na sa Purok Dakit man to niya. Kanang ilan nakalimot kung saan ang Purok. Lanog ka na, igbaw na sa bungtod yapon, duha na katrumpa nga maglanog-lanog, murag matabwag ang tibok Libho, mga higala. So Brother Nelson, salamat o good morning ni mo diog, mga silingan diya nato nga naminaw karon sa atong programa, kinasing-kasing manamo mga higala nga gina-welcome sa atong tulumanon. O niya mga Bible students sad nga among gidumalahan ni Brother Nelson diha sa dool sa Horacio Franco National High School, ngadto sa mga Maglasang family, amo kamong gina-welcome sa atong programa. Tanan nato diha makaigsunan nga naminaw. Nakambadaliyo sab siguro nagtingog puro diyan sa system.
mga tigpaminan to dis mabuli, tanan nato diha mga silingan, atong kina-welcome niya, atong brother o sister niya, Lester PB Pasyon, sila brother Junior, kumusta mo tanan na, Lester Bobina di, ang family, yung atos mga pamilya nila ni Sister Mercy, nila ni Rizal di, good morning, nila sa mga Gutierrez family, brother Felipe, Lester Rosemary, mga Saga family di, atong kina-welcome. Good morning sa nila ni Sister Chari de la Cruz, uban siyang family, de la Cruz Nugas. Good morning sa mga nila ni Sister Susan dia. Good morning sa Sister Susan. Mga Espinosa family atong gina-welcome. Ngadto sa mga ngadto nila ni Sister Enelia. Ngadto sa mga nila brother Eric no, uban siyang family. Nila ni Brother Roy diha karon, nilang Sister ngadto sad ni sayang pinalangga ang asawa. Ngadto sa mga maglasang sad family diha karon. Welcome sa atong programa. Niya dirita mga igla sa Kanagahan sab, lanog po na atong programa sa Kanagahan, kanay mga sound system diha. Kang Brother Bernie Katakis, Brother Christian Vistar o kang Brother Ani Priscilias. So good morning sa tanan nga taga Kanagahan, kutubsad sa naminaw sa lanog sa mga trumpa na lapita, gina-welcome mo namo sa pagpakiguban sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Ato mga viewers diya no, good morning sa tanan taga Kinawahan nga naminaw. Atong gina-welcome atong mga brad o mga sis diya karon, mga friends nga naminaw sa Kinawahan, diya sa Musugon, diri sa Lambusan, atong gina-welcome diya ang tanan. Good morning ni Brother Christian Lumihok da, iban siyang family. Tanan di natumating pamilya, mga Buyusi family, mga Hapitan, mga Frasco family. Ngadto sa mga Magdadaro family. O tanan na lang di higala sa Lambusan. Tanan sa mga listener nato, mga viewers diri sa Tambungon. Atong pangumusahan si Brother Roger de los Santos. Good morning ni mo bro. Uban siyang family. Atong gipahumduman ang atong mga kahigalaan sa Tambungon nga kung pananglit higala mangita mo mga pisos motor kay dunay problema niyo motor, ilang magkalimot doola ninyo ang Advent Motor Parts sa unang pangitaon tungod kay na atbang sa public market sa Tambungon kilid sa highway. Inyo makita ang Advent Motor Parts, di panagiya ka na Sterlida o Brother Rini Sigarino. Maabli na sila ikas Domingo kutob sa adlang Bernes, sirado sila pagkaadlaw Sabado. Ato mga tigpaminaw sab diri sa Anapog no. Good morning Bro Nolan uban siyang family. Siguro human diri sa atong programa mo out ta diri mo anha ta diri sa Anapog kay nasa tay Bible study no. Bible study sa amigo sa iyang anak ni Brother Nolan, si Brother Ivan Aritoya, o sana siya sa trabaho diya sa sitio sa Tambungon. So good morning mo sir. O continue atong Bible study human diri anak ko diya sa Anapog no. Atong mga tigpaminaw sab diri sa Kamansilis no, maimbuntag ninyong tanan. Diyos Bangkasan, Brother George Luna yang family, tanan diyan naminaw taga Bangkasan, tanang naminaw nga taga Manyo, atong ipangumusta labi na ng Brother Elvis Peritos, mga Peritos family, ng Brother Jebel diya karon, mga Gupio family, o uban pa natong mga listeners and viewers diya sa Manyo, mainguman diya sa Look, Sanrim, atong pangumustahan diya mga Samson, mga Lopez family, mga Vargas, Ibanez family, o sa uban pa diya natong mga listener diya sa Lawis, kumusta mga Pelicano diya family. Ngadto sa mga taga Sandrin gyud sa lungsod, atong pangumustahan diya ang mga Monteroyo family, tanan diya ninyong naminaw, mainguman ang mga Suson family, o ngadto sa mga pamilyas mga larga diha sa Arcawanon, mga Likigan, ngadto sa Kabatanya, o mga pamilya sa mga Layon, o uban pa nato diha mga listener, mainguman sa tanan nato mga pinalanggan tigpaminaw diri sa Patag San Remigio. Good morning din tanan sa mga ansyano, mga Boracay family,
o uban pa nato diyang mga kaigsunan o makahigalaan nga naminaw. O niya, tanan natong naminaw sa kinatibukan sa Sanrem. Welcome. Mainguman sa atong mga listener diya karon sa Dan Bantayan. Atong pangumustahon ang tanan gayud taga Dan Bantayan. Diha sa Madadihos, good morning. Diha sa Maya. Atong pangumustahon diya ang tanan nga naminaw Desmaya. Labi na Desmaya dito family. O niya mga Bible students ni Brother Isaw, may buntag na Brother Isaw dito diya, good morning. Sa tanan na lang taga Maya, o niya tanang taga Kortihan Church, at makaisunan o kahigalaan diya karon. Mga tigpaminaw nato diri sa Lanao, Dan Bantayan. Good morning guys mga Miralies, mga Punay, family. Tanan diya nga naminaw no sa Lanao, Dan Bantayan, mainguman diya sa Talisay, Dan Bantayan, at pasalamatan sa Brother John. Tanan diya natong mga brad o mga sis, o niya atong mga pads o mga mads nato diya, mga brothers and sisters, mga friends natong tigpaminaw, atong gina-welcome sa ato nga tulumanon. Mga viewers nato, diyan dapita. Niya atong mga suki nga naminaw sab diri sa Medellin. Dasdang lungsod Medellin. Good morning des mga gulimas dia De La Cruz family nga always nagapaminaw. O niya ngatos mga Langgido family dia sa proper sa lungsod sa Medellin. Kanya good morning sad sa mga pamilya sa mga Soliera. Dia sa Brother Alex Kanyada dia sa Lamintac Norte nila ni Municipal Councilor Raymond Olivar. May buntag ni mo konsehal. Og sa tanan na lang taga Medellin diya sa Corba, sa Pindog, maingon man diri sa 108 Medellin. Ato sang itunol ang mga pagpasalamat kang Brother Terbo Pubadora. Away paglubad, iya gining i-on air ang ato nga programa diha sa iyang sound system sab, no? Lanog-lanog po na yung mga trompa ni Brother diha sa 108 Medellin, Brother Terbo, no? Good morning po diha sa mga pamilyas mga malinaw. O ni ato mga suki nga naminaw diri sa sakop nining Malambuon nga syudad nga mao ang Bugo City. Atong gina-welcome ang tanan taga Binabag nga nagsunod. Labi na dias mga Gabiani, mga Bersero, mga Olingay family. Good morning ni Brother Lino Sab diya sa San Antonio. Lanster Ami diya, may buntag, Sir Ami. Atong gina-welcome, aming ikot. O niya mga suki natong naminaw sab diri sa Anunang Sur o sa Norte. Good morning mo tanan di ano? Tanang taga Anunang. O niya tanan nga taga Barangay sa Lapas. Ato sang gina-welcome sa atong programa. Mainguman sa atong mga tigpaminaw diya sa Kabangkalan. Kabangkalan Dakit Bugo City mo. Sa ako sa Dakit Misuna kung ako nasawop. Yeah, good morning sa mga Lipaw-Paw diya family. Nga ito po ni retired Scout Ranger Isagani Aratsia, sir, may buntag ni mo niya. Salamat sa imong sound system nga always magtingog atol yun sa atong programa. Chris Brother Isagani, nakakapag po sa kamaturan. Siya kanunay nga pagpaminaw, pagsunod o pagtimbang-timbang sa mga pulong sa Ginoo nga atong ginahisgutan kanunay nining atong programa. Salamat kayo, sir. Good morning nila ni sa mga Bisabilia family diya sa Baas, no? Tanang taga Baas nga naminaw karon. Welcome o niya ngadto sad sa mga Derder family. Good morning sad ni Mumads diya nga always naminaw sa programa. O niya mga tigpaminaw nato diri sa dinhi sa Guadalupe, no? Maimbuntag sa tanang taga Guadalupe. Nadia si Pastor Hill de Liboyan family. Ngadto sa mga Pilayo family, maimbuntag. Mga Munoz dia family. Yeah, good morning sa lang Brother Edsel Ledisma nila ni Ma'am Ibing uban siyang family. Good morning niyo diha, no? O niya ngadto na ni Brother Merchant Kabagi na ni Ma'am Joy diha tanan nga naminaw ngadto sa mga pamilya sa mga Humawas, pamilya sa mga Valdusa, o uban pa diha natong mga pinalangga nga mga listeners o mga viewers. O niya, may nguman dito sa Tagasa, mga higala.
diya sa Tagasa, Marangog, Bugos City, tanan diya naminaw. O niya ato mga blood, diya mga sisters, no? Maayong buntag ng tanan. O niya mga tigpamanan to diya sa Libertad, diya sa barangay sa Udlot. Welcome sa itong programa. Tanan nga taga Syukon o tanan nga taga Nailon. Upper o lower Nailon. Kanang Simbuawan, upper na, panabilan diya sa lower. Maayong buntag no sa pamilya ng Brother Nelson Lipon. Nga to sa pamilya ni Brother Libby Lipon. Pamilya sa ni Anhing Jerry Lipon. Tanan diya ninyo naminaw sa upper Nailon, diya Simbuawan. Maayong buntag o welcome kamo sa atong programa. Mainguman sa tanan nato mga listeners o mga viewers diri sa Panabilan. Labi na diha sa mga pamilya sa mga Ritoya. Good morning no, mga Ritoya family. Ngadto sa mga Nailon family diha, maayong buntag. Good morning sad ngadto sa mga pamilya sa mga Bulambaw, mga Mulihon, mga Hilig family, mga Berdida, Canales family, o uban pa nato dihang mga suod kaayo nga mga kaigsuunan, mga brother o sisters diya karon, mga friends diya karon always taminaw kinasing-kasing munamo nga gina-welcome sa atong tulumanon. Maayong sa atong tanan mga listeners o mga viewers diri sa Gairan, maayong buntag sa tanan taga Gairan. O niya nga tanan nga taga tanan sab nga taga New Public Market ning siyudad sa Bugo o tanan nga taga Daan Carbon, no? O niya atong gipahinumduman atong mga listeners din sa Northern Cebu nga kung nagplano mo higala nga magpa-check up sa inyong mata tungod kay hanap-hanap na jutay nga matikda na diferensya, ay mong kalimot doolan ninyo ang Icons Optical Clinic. Ang Icons Optical Clinic nahimutang ka na din sa karaan nga landbank sa Bugo Atbang, sa karaan landbank sa Bugo. Ubos na sa Gaisano. O niya, ubos na, makita niyo diha ang katong karaan nga lain naman ay nagtinda karon landbank Atbang na Icons. Yung naaslaiban sa San Remigio. Kilid sa highway at bang reference makita nyo din ang Icons Optical Clinic on at the same time ang Icons Optical Clinic po may nagdumala sa clinic siyang karaan yun na clinic sa Bugo City ang Biraki Lubitania Optical Clinic nga niya po sa Bugo City kanya gipanag-iya ka na sa manigtiayon doktora o Dr. Konkon Lubitania. Abli na sila gikan sa adlaw Domingo, kutob sa adlaw Bernes. Sirado po na sila law Sabado. Anya alas 9 buntag, mag-open hangtod sa alas 5:30 sa hapon. So naman problema sa inyong pananaw, nahinay mo adto dito higala. Aron ma-check no, ang problema sa inyong mga mata. Okay, adto ta sa unahan, makadiyot higala kay mo pahuway tagkadiyot sa pagsulti niya una ang awit nga atong idalit no alang start. Subay sa dalan sa kinabuhi, samtang siya nag-iwag kanimo, non di kanunay ang iyang hayag sa pagsiguro sa kaluwasan.
ginharian niya. Cristo, Cristo, donggon mo ako. Ang pangaliyag ko pamatika, nga ikaw maghari sa kasing-kasing ko. Nga ikaw maghari sa kasing-kasing ko. Okay, padayon tahigala nga to sa nahano. So, subleon ako ang tanan nga mga viewers sad nato sa bisan asa nga dapit sa kalibutan. Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o uban pang mga nasod karon nga naglantaw ato nga gina-welcome sa atong programa. Unya, palihog lang po alang sa atong mga viewers, followers, mga listeners nga naglantaw sa atong live sa Facebook. Palihog atong i-share mga higala nga ato sa itong mga friend ang ato nga programa, no? Para nga daghan ang mablessed sa ato nga tulumanon. Pinagi silang pagpamati sa mga pangutana nga atong tagaan o katinawan dinhi sa ato nga tulumanon sa radio. So karumuntagan, nagapaminaw kamo sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Basta sa Bados gabi o Domingos buntag, kini ang maayong balita na. Pero gikan sa Domingos gabi kutob sa Bernes gabi Jesus is our hope na. Pero kami rin gihapon si Brother John ang magdumala na niya ang atong programa maoras sa gihapon, lain-lain lang title tungod kay sa sponsor maguda, no? Okay, ato nga tagaan og higayon ang ato nga partner si Brother John. Ato tagaan si Brother John og higayon sab sa pagtunol nga na kaninyo sa mga mainiton nga mga pangumusta. O niya, panahon na higala nga mo-send mo og mga messages sa comment section nato kay karong taod-taod atong basahon ang inyong mga messages aron mapadangat ni ngadto sa inyong mga kahigalaan nga inyong gisendan og mga mensahe. Akong ihatag ang panahon ni Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libe. Mga higala, maayong buntag ug welcome dinhi sa atong programa kini ang maayong balita. Una ug labaw sa tanan dalaygon ang Dios nga siya nagpakamayo sa matag usa ka nato ug niining kabuntagon dili ta malimot sa pag duol sa Ginoo atong isubmitter ang atong kaugalingon ngadto diha nga iyatang magiyahan sa tanang panahon sa atong pagkinabuhi nga dili ta mahilayo diha sa Ginoo. Again, good morning. Og sa tanan nga mga naminaw ning ato nga programa, tanan nga nagsunod, no? Ato nga pangmustahon ang atong mga kaigsunan dinha sa Iglesia sa Nazareth, maayong buntag sa inyo. Og unya sa tanan na lang gyud nga mga kaiglesiyahan sa distrito ni Pastor Habagat, no? Og unya dinhi pod sa Bugo sa distrito ni Pastor Hill Idolovirio. Maayong buntag pastor uban sa imong pamilya na nga wa karon sa inyong panimalay kay doon naman good pod mo'y seminar o gunya maayong buntag sab ni Ma'am Nurse, no? Okay, ato nga pangumustahon ang tanan natong mga kaigsuonan nga mahiligon, mahigugmaon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kumusta des na ilon ni Ma'am Rohama Filipo o niya ato sad nga pasalamatan ang ilang kanunay nga pagsunod sa atong programa sa tanan na lang dihas na ilon nila ni Parini Mihilig, Pari Nelson Lipon o niya sa akong igagaw diha si Abraham dihito o gunya na nila ni Sir Janjan dihito o ban si Mrs. no, may muntag Ma'am Joy Joy. May buntag sa inyo din niya ni Pari Jonel Hilig. Pre, may buntag uban si mong pamilya.
Ato sad nga pasalamatan ang ato nga mga listener diha sa Bilyabal Leyte, nila ni atin natin Sinso, Kuya Jose uban sa iyang mga buotan nga mga anak, apo ug gumagad. Mayong buntag sa inyong tanan dinha sa Bilyabal Leyte. O niya dinhi sa dinhi sa Linaw, San Isidro Leyte. Kumusta diha sa mga Kalusor family, mga Lumapak family? Mayong buntag sa inyong tanandahan la Sister Kualing Kalusor, nila ni Tatay Justiniano Lumapak, mayong nga buntag. Unya din sa Tabango Leyte ni Pare Rogelio Hilig, hilig naman kanana ang Urbuda, mayong buntag pre uban sa imong pamilya. Unya sa tanan na lang din nga nagsunod ng programa diha sa diot sa Isidro Leyte, no? Tanang mga kaigsunan nila ni Mr. and Mrs. Inting Mahait, Mr. and Mrs. Romeo Itang, ug sa tanan na lang gyud diha sa nga nagsunod sa atong programa, di man nato maisa-isa. O kunya ato sad pasalamatan ang atong mga kaigsunan dinis mga kaislahan dinis sa Ibitngil, sa Kinatarkan Island, niya diha sa Santa Fe, sa Bantayan o sa Madrid Hills o sa mga neighboring islands diya sa Bantayan Islands. Mayong buntag sa inyo. Sayod tang ubay-ubay sad nato gidihang naminaw sa atong program diya sa mga kaislahan. Well, mga higala, sa gikaingon ko na dili na lang gyud namo isa-isahon, basta nga kami maghatag gyud sa inyo og mga pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa ato nga programa. Okay, Brother Libby. Okay, salamat Brother John. So, padayon ta higala adto na ta sa pagbasa sa mga comments, no? Mga messages na akay basahon ni Brother John. Okay, nialan tayo gamay nga basahon Brother Libby ang kagabi ini, ato laning kuan good evening sir. Kanunay ming naminaw sa inyong programa si Sally de ini. Si Sally de ini ang akong mister, gusto siya nga makabisita sa inyong simbahan. Unya ang inyong simbahan dili ra kayo layo sa amoa, kay gikan sa amo ikatulo raman nga baryo niya, dali ra pod matultulan kay along the road raman. Okay, salamat kayo Sister Sally, no, sa inyong plano niya. Akong pasalamatan sad ang nahuna-hunaan nga plano sa imuhang bana nga mobisita sa simbahan. Unya kinini ang kuan ay gabot ninyo dito sa simbahan, pagpaila lang mo nga kamo listener sa atong programa sa radyo, ang mga kaigsunan nakailana nahibaluna nga naatay programa, og unya di magyud malikayan gyud na nga dili mo ma-entertain, naagyoy makighimamat sa inyo makigistorya. So aron dili gyud kaayo mo maan-isi, i-feel gid ninyo nga inyo na nga simbahan, kay mo na usahay gyud kanibang stranger ta, medyo kuan gyud maan-isi ta, pero ayaw mo kabalaka, no? Ayaw mo kabalaka, ginawilka mo sa tanan nga mga kaigsunan. Okay, Brother Lewi? Okay, daghang salamat Brother John. So, moadto na ta higala sa pagbasa no, sa mga messages. Atong gipasalamatan ang pagpakiguban karon ni Brother Donde Pinida. Nag-ingon siya dinhi, good morning brother to all. Okay, good morning Brother Donde Pinida. Anya ato tas pagbasa ni si okay, ato ning lantawon makadiyot ni si Brother Roland Neriginon. Maayong buntag diha Brad Lib og Brad John. Sunday morning sa inyong programa diha sa DYCM Bugo o sa tanang mga kaigsunan sa Tibok Pilipinas o sa Tibok Kalibutan. God bless sa inyo. God bless also Brother Roland Ginon. Niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. So good morning Day Chari, uban sa kang Brother Dodo o uban sa inyong mga kabataan
diha sa Mabuli. Nga nag-send siya og mga heart og kamot nga nag-pray. So thank you kaayo sa paglab ug pagampo sa ato nga programa. Kanya ni asad si Asel Brunula Sanchez. Happy Sunday from Sanchez and Brunula family in Balagtas, Matag-Ob, Leyte. So good morning sa tanang taga Balagtas, Matag-Ob, Leyte. Labi na sa mga Sanchez family. Niapod si Pastor Rogelio Sabate Edoliberio. Maayong buntag pads, live di aminaw tungod sa atong church sa Tabugon, near sa Sitio. Stop me, una, malipayong pagpaminaw sa tanang membro sa Northwest Cebu District. God is our partner. Okay, good morning, Pastor. Niapod si Joan Mingo Goliemas. Mayong buntag, Kuya Libby. Aduna ko'y pangutana. Mawala ba ang kaluwasan sa usa ka Kristohanon? Okay, ato ning timan-aning pangutanaha kay ato niya ning tagaan og panahon. Mawala ba ang kaluwasan sa usa ka Kristohanon? So, kuan man siguro marag dali ra maning taga-ag comments nato, Brother John. Mawala ang kaluwasan sa usa ka Kristohanon kung di na ta mag-Kristohanon, di na ta mga lagad, Brother John. Pero magpadayon ta sa pagpangalagad, ang kaluwasan gisaad si Ginoo. Ang kaluwasan sa usa ka Kristohanon na ang tinuod nga pagkasulti, ang kaluwasan gi-offer man na para sa tanan. Pero ang butang anong mawala na sa usa ka Kristohanon kung di na siya magkinabuhi bilang Kristohanon. Ang naamagoy tao nga naghunahuna sila nga sila mga Kristohanon pero ang ilang pagkinabuhi dili na kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Anang panahon na mawala gyud ang imong kaluwasan kay ang kaluwasan nagadepende o nagabase na sa imong pagkinabuhi. Sama pananglitan, gusto kang magdoktor pero dili ka mo eskwela, unsaon man nimo pagkadoktor? Sa samang pagkaagi gusto kang maluwas, kay lagi ang kaluwasan gi-offer pero di ka magkinabuhi og kaluwasan, mawala gyud na sa imo. In short, kinahanglan gyud nga magkinabuhi ang usa ka tawo sa kaluwasan aron siya maluwas. Thank you so much. Okay, kan salamat ba John? Anya kanang Kristohanon pusa na katawo nga nagtuo kang Ginoong Kristo. Nagtawag, nagsangpit kang Ginoong Kristo. Pero angay natong pamalandungon sa Mateo City 21, nagingon si Ginoos, dili ang tanan makatawag o Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginarian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa amahan nga naa sa langit. Okay, padayon ta mga higala nga tusunan ato ning tan-aw ning uban nga mga mensahe. Atong nakita din si Brother diapon si Brother Joan Mingo Golimas, ni pa siya ikaduhang pangutana. Kinahanglan ba nga magsigi og pangayog kapasayloan ang mga Kristohanon sa ilang sala? Dili na matawag og Kristohanon pa nga kanunay siya nga mga pasaylos kapasiluan siyang sala kay ang usa ka Kristohanon kung imong basahon nang Korinto 5:17 matud pa busa kun ang tao anaa na kang Kristo, it means Kristohano na, ang dahaang mga butang agi na hinuno ang bag-ong mga butang nahiabot na. So kung nabag-o ka na kay Kristohanon ka, dili na makatarungan nun pa nga magsige kag pangayog pasaylo sa imong mga sala kay ang sala mao ang paglapas sa kasuguan sumala sa Juan 2:3-4 ug unya Kristohanon ka naman unya wa ka na naglapas sa kasuguan sa Ginoo unsa pa mang salaa ang kanunay nimong pangayuan og pagpasaylo. Ang pagpangayog pasaylo sa diha nga duna kay sala nga nahimo diha sa Ginoo apan dili na pwede nga ang usa ka Kristohanon
kanunay siyang nagpangayod pasaylo siyang masala kay kanunay pod siya nga nagpakasala kay ang tao nga naa kang Kristo siya bag-o nang binuhat himununo ang tanang mabutang daang mabutang nga ginaog ang bag-ong mabutang nahiabot na. Sa Episo kapitulo 4 bersikulo 21 hanggang 23 24 busa kun kamo tinuod man nga nakadungog mahitungod kaniya ug nakaila mahitungod kan maingon nga ang kamaturan ana kang Kristo hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao nga dala pa sa inyong karang paggawi sa kinabuhi ug nga nadunot pinaagis malibong og pagpangibog ug magbag-o kamo diha sa inyong espiritu sa inyong mga salabutan. So importante ang pagbag-o. So dili gid na mahitabo nga ang usa ka Kristohanon kanunay ra gid siyang nagpakasa, kanunay po siyang nangipasaylo kay ang kanunay pagpakasala sa tao na ngawa pa siya nahimong Kristohanon. Kay lagi nagsunod pa man siya siyang kaugalingong kagustuhan. Pero sa nahimo na siyang Kristohanon kay nagsunod siya sa kagustuhan ni Kristo sa Ginoo unsa pa mang salaa ang imong kanunay nga pasaylo o pangayo ag pasaylo sa Ginoo nga naglikay ka naman sa pagpakasala. Salamat. Okay, niya po si Brother Roland Niriginon. Brad, mamumusta lang ko sa akong pag-umangkon diha sa Iligan City. Si Charlie Ginon, og pag-umangkon ako dito sa Bato, Biliran, Liti, sa mga Palkunit family. Kanya niya po si Brother Ronilo Itang, maayong buntag kaninyo, Brother John o Kuya Libby. Og sa mga kaigsuunang tigpaminaw nining programa og sa mga nag-view karon, God bless sa tanan. Mayong buntag nimo sa Saudi Arabia, Brother Ronilo. Ayan, ipagyoy pangutana si Brother Joan Mingo Golimas. Ikatulong pangutana unsay mahitabo ni adtong mga tawo nga wala gayod makahigayon og wala na paambitan sa pulong sa Dios. So man ikatulo niya nga gipangutana Unsa nga, unsa kunoy mahitabo ni adtong mga tawo nga wala gyud makahigayon og wala na paambitan sa pulong sa Dios. So ang mahitabo niya na natural magyud na nga nagkinabuhi siya sa iyahang kaugalingong plano o kagustuhan kay wa man niya napaambitan ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo kamatuoran man na. Juan 17:17. Nan kay wa man na napaambit sa imo, natural nga wa kas kamatuoran kay ang pulong sa Dios kamatuoran man. Okay, niya po si Sister Gloria Apatan sa Libho. Mayong buntag, Brad Lib. Malipayong adlong Sunday o hinaot nga ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan ilabi na sa atong katong naminaw sa pulong sa kaluwasan. Dako na kaayo ang kahigayunan kay mintras wa pa masira ang kaluwasan kay hamubo na lang baya ang panahon. God bless. Kanya nag-send si Sister Gloria og tulo ka mga kamot nga nagpray og tulo ka mga hearts. So salamat kayo Sister Gloria or Sister Duya Apatan. Niya po paggigisgutan si Brother Joan Mingo Galimas sa akong pagngalagad sa usa ka Adventista Kuya Libby. Aduna pay daghang mga pangutana anaa sa kong unahuna. Salamat nga mga tubag sa tanan. Okay. Pagyod si Miliod Silasol nag-send siya og heart og mga kamot nga nag-pray. Niya po si Joan Mingo Colimas. Salamat kayo Uncle John sa mga tubag sa akong pangutana. Thank you, Dong. Okay. Ato ning tanawon ang pikas nga screen. Ato ning tanawon mga kagalaan nato nga nag-like og nag-send og heart og sa atong programa. Niya si Roland Nereginon, Sister Chari Nugas de la Cruz, Susami Laurente, niya po si Brother Ronilo Itang, Jeffrey S. Arrogante, Norland Pagal, Lovely Deheto,
Tomailo Leonard Uwaik og Tris Jamin Jaime. O niya, dirita sa naglab ni si Brother Ronilo Itang, Elsie Petogo, Sister Nuna Hani Monterde Punay, Brother Roger Villafuente, Juan Mingo Goliemas, Ronaldo V. Bragat, Rotzel Negro, Jojo Cordoba, Sel Bornula Sanchez. Mao ni ato mga nakita dinhi sa screen, ato mga pinalangga nga mga kaigsunan nga nakig-uban sa ato nga tulumanon karon nga kabuntagon. So manginaot mihigala nga hangtod mahuman atong programa, anaa mo makig-uban kanato o niya gina-welcome namo karon ang inyong mga participation. Okay, sa pagpadayon sunahan, sa di pa ta mo basas pangutana atong ngayon si Brother John alang sa opening prayer. Mga higala magampo kita, maluluyon ka nga Diyos sa walay katapusan, karong buntaga, amo kang ginadaig o gipasalamatan, takos o angay ka, pagasimbahon o galagaron. Ikaw ang Diyos nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat o tinubdan sa katubigan. Ikaw ang Diyos nga mahimong hari sa among mga kinabuhi. Karong buntaga, nagampo minimo nga magapanalangin ka ni ini nga programa, panalangin ni ang tanan nga mga tao nga mahigugmaon sa pagpaminaw sa imong pulong, ihatag kanila ang kadagaya ug panalangin tagay sila sa maayong panglawas labaw sa tanan ang kalantip sa pagsabot sa kamatuoran imong ihatag kanila, giyahi sila sa gustong dalan sa kinabuhi, makapangalaga diha kanimo aron sila mangintakos ug andam sa adlaw sa imong pagbalik. Among pasalamatan ang imong paghatag pagtubag sa among mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo. Among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, dito magduga higala mo ato ta sa pagbasa sa pangutana nga ato nga entertainon dinhi sa ato nga programa. So, kung naamoy mga pangutana, mahimo nga mo send mo higala para nga ato nga matagaan ang higayon no dinhi sa ato programa. So nakiguban nato si Barbie Undong, ingon siya dinhi, good morning. Aniya ni apod si Elsie Petogo, Elpidia Coro, ni apod si Lilia Paradiro Balgos, og si Sir Warren Hazelnut, Sister Warren, Brother Warren Kogal, no? P.O.T.O. So, good morning. Aniya, muadto na ta mga higala sa ato nga pagtubag sa pangutana, follow up gihapon ni sa pangutana nga atong gidiscuss kagabi. Adi-adi si Sister Philly Distor po, ato na nibasahon. Mayong buntag, Kuya Libby, Bajon, o sa tanan diha sa stisyon. O sa tanang naminaw, o nagbiyo karon. Mayong pagpaminaw sa tanan, God bless to all. Salamat kuya sa pagbasa. Okay, salamat po. Mao ni pangutana nga atong tagdon. Klaro mga sir, sa New Testament, Domingo na jud kay mabasas buhat 20 versikulo 7 og sa unang Korinto 16, 1 og 2, Domingo na jud ang balaan nga adlaw og adlaw nga igopahulay. Mo ni ato nga diskusyon karon og tinuod ba ning giingon niya nga sa New Testament nagyod dinhi sa buhat 20 versikulo 7 kunang Korinto 16 1 2, ingon man siya klaro gyud kuno. Ingon siya nga Domingo na jud ang balaan nga adlaw og adlaw igpapahulay. So atong tanawon og tinuod ba nga klaro ani nga mga verses og unsay gipasabot ani nga verse. Tinuod ba nga Domingo na gyud ang adlaw balaan o Domingo na gyud ang adlaw pahulay sumala sa giingon niini nga mga bersikulo. Okay, makahimo mo sa pagsalmo tigala, pinaagi sa pag-text nga rin namo ni Brother John o pinaagi sa pag-message sa itong comment section aron natong mabasa ang inyong mga dugang tubag or mga reactions baka niining atong tukion nga pangutana karong buntaga. So, unang mutubag si Brother John o niya akong tapuson mahigala. Okay, daghang salamat Brother Libby. Nya ato sad pasalamatan ang atong sinder may tungod niini.
Anyway, kinigong mga bersikulo ha, dili magud ni kay kausa, kaduha, katulo, kaupat, kalima ra sa atong programa na padangat ni bilang pagpalig-on kunuhay sa ilahang baruganan o ilang pagtuo nga Domingo na ang adlaw nga igpapahulay. Base niining bersikulo ha sa Buhat Kapitulo 20 versikulo 7. Pero ni ay ako nga ibalik mahitungod aning pangutanaha. Para sad nga makatabang mo sa amo kay basin ang gasa sa kamatuoran niining puntuhan naan ninyo nga wa ikahatag sa Ginoo sa amo aron nga inyo na nga mapa-text dire aron nga kami makurek me unya kamo sa dinha ang mga labinas mga naminaw makahibalo sila sa kamatuoran. Kay klaro man gyud kaha dinhi sa New Testament nga ang adlawng igpapahulay Domingo na base sa Buhat Kapitulo 20 versikulo 7 ug sanhaw ng Korinto 16:1 ug 2. Ato uning nga tan-awon ha kung unsay kinini ang gipasabot niini dinhi sa popular version kung ato ning tan-aw ning Buhat kinini ang Kapitulo 20 versikulo 7 ingon niini nga pagkasulti unya pamalandungan ninyo kay lisod magkaayo na nga nag-anam na og kagamay ang kahigayunan sa kalibutan din ang Dios iya ng paghukman kining kalibutan unya magpabilin gihapon ta sa mga dinahum-dahom nga mga butang sa atong una-una nga wa may insakto nga basihanan. O ato ning tan-awon Buhat Kapitulo 20 versikulo 7. 27. Akong basahon na unsay gisulti niining bersikulo ha. Ug sa nahaunang adlaw sa simana sa nagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay, si Pablo nga may tuyo sa pagikan sa pagsunod nga adlaw nakigsultihanay kanila og iyang gitaas ang iyang pagpakingpulong hangtod sa tungang gabi. Analisaha kuno ninyo ni kamong naay mga Biblia, kamong wa pa Biblia diha, bitek sa good mo dire. Kay naapay gamay pila ka buok nga Biblia nga nahabilin nga ipanghatag kay padad-an ta mog Biblia. Alang-alang lang gyud sa inyohang kaluwasan kay ang Biblia mo nay motudlo og mugiya aron ta maluwas sumala sa ikaduhang Timoteo 3:15 nagingon nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Busa kung kaluwasan ang hisgutan ang mutudlo nato ang balaang kasulatan. Karon, analisaha ko ni lalo na sa naminaw kung nagtug-an ba, nagpasabot ba ni ining bersikuloha nga ang unang adlaw sa simana mauna ang adlaw nga igpapahulay sumala sa gipadala diring bersikulo sa Buhat Kapitulo 20 versikulo 7. O akong basahog balik ha. Ug sa naunang adlaw sa simana kalom. So understood kay unang adlaw sa simana Domingo, kay Sunday is the first day of the week, no? Pero doon ako'y gikadibate pila na katuig na kalabay dito sa San Francisco, Southern Leyte, si Alvin Gitamundok dili man ni basta-basta ni nga tao kay dako man ni katungdanan kay tibuok Pilipinas ang katungdanan nga iyang gigunitan nga nangutana ko niya kay ang among topic manggod akong pamatud-an ngang adlawng ikapito Sabado mong adlawng igpapahulay sumala sa mabasa sa Biblia ug mga referensya. Sa panahon na sa cross examine kay natural negative side siya ako affirmative side nangutana ko sa iya ha. Supa ka man nga ang adlawng ikapito Sabado unsa madayang adlaw sa imo ang ikapito? Akong balik ko na, mo ni akong pangutana kang Alvin Gitamundok. So, Brother Alvin, hangtod ron, bisag pila na to katuig ang milabay, wa pa ko kalimot, unya, ayaw
kuan di makay tema diring napinding nga moy atong debatihan. Tunga na dire kay nagsabot man taw nya wa man ka magpakita diri sa Bugo. Ha? Maintag na ay mga CFD podron nga naminaw nya makahatod kang Alvin Gitamundok kay sa grupo sa mga CFD kinis si Alvin Gitamundok ilado man eh. So ako balikan ang utana ko. Supa ka man nga ang adlawng ikapito Sabado maong adlawng igpapahulay sumalas mabasa sa Biblia. Supak man kang adlawng ikapito Sabado unsa madeng adlaw sa imo ang ikapito. Nalahi yang tubag akong gikuanan gipungan wa magumangutana ni mubahin ana ang pangutana ba nako supak man ka nga ang adlawng ikapito Sabado unsa madeng adlaw sa imo ang adlawng ikapito ang iyang tubag aw Domingo na kay mao magyud na ang pahulayan kay mao'y pagkabanhaw sa atong Ginoo ha dinhi paluap ko klaro ha nakadungog mo akong ipaluap sa publiko kay ang atong tema sumala man sa mabasa sa Biblia. Ang adlawng ikapito nimo Domingo imo ba nang mabasa sa Biblia nga ang adlawng ikapito Domingo? So napakuan siya og ampari na tutok sa iya kay wa man siya katingog. Ha? So Brad Alvin, kumusta? May buntag nimo din ha. Karon niya ang gisulti gipasabot sa Biblia unang adlaw sa semana 100% ang gipasabot adlaw nga Domingo. Niya ug sa naunang adlaw sa semana sa nagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Kalom. Unsay tumong og katuyuan nila sa ilang panagtigom sa unang adlaw sa semana? Aron ba sila magpahulay kay adlaw na nga igpapahulay? Dili na nagtigom sila aron pagpikas-pikas sa tinapay. Ay ang ilang pagkaon gud sa una lahi man i-bake man na siya unya kana bang dili pagani na siya ma-slice gikan sa hurnuhan ila na silang pikas-pikason na nagtigom sila aron pagpikas-pikas sa tinapay. Kinibay kanunay nilang gihimo dili panagsara pero nganong nagkatigom sila tungod kay si Apostol Pablo mugikan mubiya na nila kay moadtog lain nga dapit kay lagi ang usa ka magwawali dili man na magsteady o usa ka lugar. Nagingo dinhi nga matud pa nga nagpikas-pikas sa tinapay. Ug unya matud pa kanana ang kay si Pablo nga may tuyo sa pagikan sa pagkasunod nga adlaw nakigsultihanay kanila og iyang gitaas ang iyang pagkigpulong hangtod sa tungang gabi. So it means nga kining mga puntuhan imbahin na dili ni adlaw kundi gabi. Ang ilahang panagtigom kay sa pagkasunod nga adlaw si San Pablo mugi ka naman inunta mobiya na nila pero aron gyud mo nga mahatagan og dugang pa nga kaligunan sa kamatuoran ato ra gud ning basahon dinhi the word of God nga translation na gaino dinhi ang pulong sa Dios atong basahon kining bersikulo sa 27 nagingon sa Sabado sa gabi nagtigom kami alang sa pagpikas-pikas sa pan. Og tungod kay si Pablo mulawig sa pagkasunod nga adlaw, nagwali siya hangtod sa tungang gabi. Tanawa, Sabado nis gabi. After Sabat na. Busa, kining bersikulo dili gyud mahitabo nga mapatunayan, mapamatud-an nga ang adlawng Domingo mauna ang adlawng igpapahulay kini bungal na nas din dam nahibaw bagud mo higala og ngano ni mangita gid na silag mga bersikulo mga palusot nga mga pangatarungan aron ilang ipatigbabaw ang sayop unya ang sayop himuon nilang husto kay gusto manggod sa demonyo nga ang adlawng igpapahulay ipalayo diha sa tao sa pagpangalagad sa Ginoo sa tao. Ang gisgutan ni Sabado nis gabiin nagtigom sila aron pagpikas-pikas tinapay. Dili kay nagtigom sila aron nga magpahulay ikaduha pa Sabado man ni sa gabi Sabado sa gabi. So klaro na dili gid ni Domingo nga igpapahulay. Hinoon sa naunang adlaw sa semana masabot nimong Domingo na. Well ato ragong basahon nagisgot manig Sabado sa gabi.
So tuguti ko nga mubasa ko dinhi sa uban nga mga translation sa tuyo ba nga ma-open mind ta, maablihan atong hunahuna. Unya niya dinhi sa The Living Bible niining bersikulo ha akong basahon na ang so unsay gi kuan dinhi, unsay gi pasabot dinhi sumala sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 7. Okay. Niya unsay gi sulti ining bersikulo ha sa 27 sa kinini ang The Living Bible. Ingon nini ang gisulti Nag-ingon dinhi nga on Sunday we gathered for a communion service with Paul preaching, and since he was leaving the next day, he took until midnight. Gabi ini siya on Sunday kay pagsalop sa adlaw Sabado considered nga unang adlaw ni semana busa niyan ang pagka-Domingo nagtigom sila for a communion service, dili kay magpahulay sila. So kadto di ang pagpikas-pikas nila sa tinapay gitawag tog communion service. Kung sa naandan paron sa termino sa mga Adventist, Santa Cena. So ang gisgutan din aning bersikulo wa ni maghisgot nga adlaw igpapahulay. So adto ka sa kananaang kinini ang uban nga translation, after the Sabbath on first day evening. Huna-huna ako no ka nga kining mga bahina wa man pud ni didtog simbahan, balay man ni ipaday na tog basa ug didtoy daghang suga sulod sa itaas sa lawak diin na nagtigom kami. Ang ilang pagtigom didto sa balay niadtong kwarto ba dunay daghang mga suga didto. Unya nagingon sa diha nga sa bintana naglingkod ang usa ka batan-ong lalaki nga gingalan si Eutico nga nahinanok sa hilalom nga pagkatulog samtang si Pablo nagpadayon paghihapon sa pagsulti o gidaog na gayud siya sa katulugon, siya nahulog ngadto sa ubos gikan sa ikatulong andana o gipanagsakwat siya nga patay na. So huna-huna kining mga senaryo dili ni simbahan. Unya balay na nagtigom sila apan ang ilang pagtigom for a communion service magpikas-pikas sa tinapay dili kay ang unang adlaw sa semana mauna ang adlaw igpapahulay. So kung inyong pamalandungon nganong maghimo magyud mog rason o katarungan nga inyong ipagtanggol ang Domingo nga wa man o tan-awa akong ibalik sa inyo kay Domingo mangkaha ang adlaw nga igpapahulay. Taga imidirig bersikulo kung si kinsa ang mga tao, mga Kristohanon sa unang panahon nga nagpahulay sa adlaw nga Domingo. Tandaan ninyo aron ato nang mabasa i-text diri sa amo kung kinsang mga tawhana mga Kristohanuna nga nagpahulay sa adlaw Domingo kay mauna ang adlaw ipapahulay. I-text na dire. Will adtutan ining ikaduhang gihisgutan dinhi nga kunwari Domingo na kuno ang adlaw ipapahulay sa Buhat kapitulo dili Buhat ang iyang gihatag sa naunang Korinto kanang 16 unya 1 ug 2 ato kuno ning tan-awon bantayan ninyo nga kadaghan na baya gid ni na nadangat sa atong programa ning bersikulo nag-ingon dinhi nag-ingon dinhi sa 1 ug 2 ug mahitungod sa amot alang sa mga balaan. So naghisguting mga amot. Unya naay mga tawo nga mga kuan kayo mitikuloso makakita na gani tan-awa ang mga ning mga tawhana gipangayuan na sad og kwarta. Pangwarta gini ilang pundok pero ang kanang mga bahina normal ra gina nga makita nimo sa kongregasyon nga naay pag-inamutay alang sa tumong ug katuyuan. Unya kay ang uban lahi man og pagsabot hinuon. Nagingod dinhi og may tungod sa mga amot alang sa mga balaan. Sumala sa akong gitugon ngadto sa iglesia sa Galacia, mausab kini ang inyong pagabuhaton. Tandaan sa nahaunang adlaw sa matag semana
ang matag usa kaninyo kinahanglan magagahin og magtigom sumala siyang pag-uswag aron nga inig-abot ko diha dili na kinahanglan himuon pa ang pag-amotay. Kanus-an nila himuon nga i-gather nila ang ilahang mga tabang, ilang mga amot sa matag na haunang adlaw. Wa magingon nga ang matag unang adlaw igpapahulay. Layo ragi kay na ang inyuhang pagsabot. Ha? Wa kining adlaw collection day ni sa ilang mga amot. Oh, collection day karon ni kanang kuan na kuno be pamalandungan ninyo pag-ayo. Ayo mo ni ana nga mura ba og dili mo kamaong maghunahuna o mag-analisar unsay insakto. Kay Domingo man kahagyod ang adlaw igpapahulay. Karong adlaw Domingo man ron. Obserbarin ninyo ang mga tao diha sa inyong palibot kung unsay ilang gibuhat. Nagpahulay ba sila karong adlaw kay adlaw na ning igpapahulay? Kasagaran labinas mga probinsya, mga bukid-bukid, gihimo ning market day, maghimo ning mga tabo-tabo. Muna nga ang mga baligyaon sa atong mga kaigsunan nga tuas bukid, mga utanon ug unsa pa diha, dadun diri sa ubos, dadun sa lungsod. Makita nimo kung unsa sa ubang adlaw mingaw ang lungsod, pero sa adlaw Domingo magdaghan ang tao kay nganuman magdala sa ilahang mga paninda. Unya adlaw makahanang igpapahulay nya nganong gihimo man ninyo ning market day. Be huna-huna ako ninyo aber. Ha, kay ang Domingo makaigpapahulay. Ha, tanawan niyo des merkado. Ha? Panid-in ninyo ang mga tindera ug mga karne tindero mas daghan ang ilang orderon nga karne sa adlawng Domingo kaysa ubang adlaw. Nganuman kay daghan sa mga tawo mamalit na ining panahon na nya adlaw kana igpapahulay nganuman ang mga merkado open man. Unya adto mo sa mga beach resort adlaw maghang igpapahulay adto mo sa mga daplins dagat nganong napuno man as mga taong nangaligo o diha. Ha? Kay adlaw makadeng igpapahulay ang Domingo. Unya nakasabot kahamo anang mga puntuha. Panid-in ninyo ang mga tao diya sa mga resort, diya sa mga daplin sa baybay. Ha? Gihimo nilang happy day kining adlaw Domingo. Ilang family bonding, dalas mga sakyanan, dalag mga baon, sugba-sugba, inom-inom, o naadaplin sa baybayon na sa mga resort. Tanawa pa ng uban din ha. Kung imong tan-aon hilabihan ka sa lawayo na gyud kay naa say mga babae nga open body na kayo. Managbra lang, ang uban mag-swimsuit, ang uban mag-short man tuod, pero astilan, duol na gisging harian sa imperno, tan-aon nimo. Unya, Domingo, igpapahulay, maunay makita nimo. So, tan-awa ang mga buses, ang mga sakyanan di pasahiruan sa adlawng Domingo. Di ba puno? Asa man ang adlaw igpapahulay? Tan-awa ang buwangan. Ha? Tan-awa ang buwangan. Obserbaray kuno ninyo. Walay space sa parking lot nga paigo ang ubang mga sakyanan na nagparking na anadaplin sa karsada ug unya ang hiyaw ug mga suliyaw sa mga sugarol nga mga tao naas buwangan hilabihan daghanang mga tao dia igpapahulay man kahana ngano man ang naingon anak man. Ha? Ayaw ninyo mga kaigsuanan o usiki ang kahigayunan sa pagdawat sa kamatuoran. Ang pulong sa Dios kamatuoran ni sumala sa Juan 17:17. Pero ang kamatuoran inyong dumilian mauni ang makita nato sa palibot sa mga taong nagdumili sa kamatuoran. Imbis magbalaan sa adlaw igpapahulay, nganong tuwa magbuwangan, nganong tuwa man sa mga resort, tuwa man sa mga merkado, ha? Ug unya imong makita ang mga beer houses, hala video kidire, video kidito, inom dito, inom dire. Ug unya asa man na nimo makita nga adlaw ng balaan, adlaw ng ipapahulay kay ang adlaw ng ipapahulay balaan man na. Ang gisgutan sa Exodo kapitulo 20, remember the Sabbath day to keep it holy. Aron balaanon. Mao ba nay pagbalaan ni giilan yung adlaw ng ipapahulay Domingo? Ingon ni anang mga puntuha, ingon ni anang mga bahina. Tanawa ninyo ang mga uiskina o ang mga tindahan. Tanawa na og pila na kabutilya o kakahon ang nahurot nga Red Horse.
Pila na kabutilya o kakahon nga nahurot diha nga beer, ha? Pila na kabutilya ang kulapo. Unya tan-aw nimo ang mga mata nagdiyong-diyong na tungod kay nangahubog na. Timan ininyo kining mga butanga, mga higala o mga igsuon, wa mo hilabte kay wa na mo na mabatasan ang pagpanghilabot, pero igo ra gyud mi nga nagpasabot. Moingon mong klaro na nga Domingo ang adlaw ipapawlay sa bag-ong tugon, wala kay makita, wala kay mabasa ni ana. So niya o ato kununing tagaan og analisar. Dili ba si Kristo, nag-ingon siya, sumala sa Juan Kapitulo 10, versikulo 27, ang akong mga karnero nakaila kanako, ug ako nakaila kanila, ug sila nagasunod kanako. Remember, ang mga iya ni Kristo nagsunod niya. Unya niya kay ang mga iya ni Kristo nagsunod man kaha sa iya. Ato kununing basahon din is the Living Bible ba? Now, ato basahon na, nag-ingon din sa Lucas Kapitulo 4, versikulo 16. Unya, kunan ninyo, kanang analisaha ba ninyo ba? Niya when he came to the village of Nazareth, his boyhood home. Sa miabot siya dito sa Nazareth, din dito siya magtubo. Kaya din he went as usual. Pinuhag ginyo ni pagpamalandong. He went as usual. Usual gani, naandan og nabatasan. Mo naibot pasabot sa usual. Na kinaiya na, naandan na gyud, nabatasan na. He went as usual to the synagogue on Saturday. Iyang nakinaiya, nabatasan niya, nga moadto siya sa simbahan sa adlawng Sabado. Kung Domingo ang adlawng igpapahulay, nganong wa man niya nagisulti din na andan niya ang pagsulod sa simbahan sa adlawng Domingo. Saturday man ang gihisgutan dinhi. Unya karon inyong ipagtanggol nga Domingo nga ang inyong mga ang kuan ni Kristo, ang akong mga karnero nagasunod nako. Unya kay nagsunod man ang mga iya ni Kristo. Si Kristo matag Sabado tuwa sa simbahan, unya kamo Domingo. Klaro naman gyud kaay na higala, halata na gyud kaay na harap-harapan na ba ang inyong pagkasayop. Pero wag na ninyo hunahuna ang sayop mo. Ang inyong ginahuna insakto gyud mo. Sultihan ta mo mga kaigsuonan, sultihan ta mo. Ang tao nga magdumili na gani sa pagdawat og pag-ilas ka matuoran, adto na gina siya sa bakak mutuo. Kay di man siya mutuos tinuod. Pero ang gisgutan din ni Saturday, mo ning gisgutan, nga nabatasan ni Kristo matag adlawng Sabado, tuwa siya dito sa simbahan. Unya ang inyo Domingo, nya mo angkon pagyud mong Kristohanon mo, mga kaigsunan sana naman, gumising na kayo. O niya atong basahon sa Buhat 4:31. Nagingon gikan man to ni adto sa Nazareth, nabatasan niya, nakinaiya niya nga sa matag adlawng Sabado tuwa sa simbahan. Didto ba lang sa lugar sa Nazareth? Na niya nabatasan sa ubang lugar wa. Ipadayon na itong basa. Then he returned to Capernaum. Mibalik si Jesus, gikas Nazareth, balik siya sa Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Tanawara? Kung ato yun ning pamalandungon pag-ayo ba, klaro kayo nga, masabtan man yun kung kamaturan mo'y inyong tuyo. Pero nganong hangtod karon, wala mi kapahulayan, dili mi makahuna-huna, dili mi makapamalandong kung kanus ami kutob nga magpasabot ni ining mga puntuhan, ni ining mga bahina. Wala mi kasiguruhan kung kanus ami makahunong na sa paghisgot at magpasabot ninyo ni ining mga bahina. Kay nga naman sa makadaghan nagyong higayon, amo ning ipasabot din is balaang kasulatan. Hinumdumig na ninyo. Karon ni kung atong tan-awon ragod dinhi, pamatiin ninyo ni dinhi sa Marcos Kapitulo 1, versikulo 21 sa The Living Bible. Ato ni basahon na unsay gisulti dinhi sa Mark chapter 1 verse 21. Ato ning tan-awon gyud dinhi kung unsa gini akong basahon. Nag-ingon dinhi sa Mark chapter 1 verse 21. Jesus and his companions, si Jesus og ang iyang mga kaubanan,
Si Jesus iyang makamanan. Now arrive at the town of Capernaum. Naabot sila dito sa lungsod sa Capernaum. And on Saturday morning, went into the Jewish place of worship, the synagogue where he preached. Tanawa, ang mga tinunan ni Kristo o si Kristo, miadto sila sa simbahan sa adlaw Sabado aron magasimba sila. Unya si Kristo nagapanudlo didto. Huna ako no, kanus aman may tabo nga ang mga apostoles si Kristo mipahulay sa adlaw Domingo ug kanus aman asang bahina diha sa Biblia makita nimo nga matag adlaw Domingo si Kristo mosulod ngadto sa simbahan. Wala. Wala gyud. Pero nganong naingon man mo ni ana tungod kay ngano nga naingon mo ni ana wala mo'y tuyo sa pagsunod sa kamatuoran. Ang inyo ang pagsupak ragyod. Unya sa pagdahom ninyo o gunahuna ninyo nga ika-kuan na sa Ginoo, ika-lipay na sa inyo ha? Dili. Nga naman. Tungod kay ang gisulti ni Kristo sumala sa gihisgutan sa kinini ang Mateo City 21 nag-ingon nga dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Kanang Domingo dili na maoy kabubuton sa Ginoo kanang adlaw Domingo. Ang adlaw Domingo, that is the resurrection day of Jesus Christ. Diha siya nabanhaw sa adlaw Domingo kay gihisgutan man to nga mamatay si Kristo unya mabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Unya namatay siya Biyernes, nabanhaw siya sa pagkaadlaw Domingo, pero wa na nagpaila ug nagpasabot nga tungod kay nabanhaw si Kristo sa adlaw Domingo, adlaw ng Domingo ang igpapahulay. Niya kung atong tan-aw dinhi sumala sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 9, ingon ini ang gisulti sayo kaayo sa Domingo nabanhaw si Jesus. Una gayud siyang nagpakita kang Maria nga taga Magdala nga iyang giabugan og 7 ka dautan nga mga espiritu. Sayo kay buntag sa Domingo nabanhaw si Jesus. This is resurrection day, but remember, this is not the Sabbath day. Ang adlaw Domingo sa makadaghan na gyud na namo gipasabot. Pero pagpili mo, Sunday is the first day. Tandaan ninyo na. Unya, pamati iragod ninyo ni, kining gihisgutan din sa Today's English Version, sa Good News for Modern Man, the New Testament and Today's English Version. Paminawa ko nun ninyo ni, unya, hinuktukin ninyo og pamalandunga, kay kung dili mo mamalandong, natural. Ang sayop inyong ilhon nga insakto, unya ang insakto inyo pong ilhon nga sayop. Baliktaron o tuwaron magud siyawa ang pagsabot sa tao. Niya ato ning basahon dinhi sa Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 4 unya sa kini ang 9 atong basahon dinhi. For somewhere in the scriptures this is said about the seventh day. Tanawa, this is said about the seventh day. Wa magingon this is said about the first day. Kay kung first day pa, ba siyempre, Sunday. Na, seventh day man Unya, nag-ingon din hiyo. God rested on the seventh day from all His work. Ang Diyos mipahulay sa adlaw ikapito sa tanan niyang mga buhat. So di ka kakita og records Biblia nga ang Ginoo mipahulay sa adlaw Domingo kay mo na adlaw ipapahulay. Wala. Adlaw ikapito. Unya, tanawa atong basahon din ni Sunoybe. As it is, however, there still remains for God's people, tanawa, klaruhag yun As it is, however, there still remains for God's people. Timan iyon, there still remains for God's people a rest like God's resting on the seventh day. Tanawa, ang isulti din matud pa din nga there still remains for God's people. Kining adlaw ikapito Sabado, nagpabilin gini para sa mga katawhan sa Ginoo. Kung ang adlaw ikapito
Para sa mga katawhan sa Ginoo, makaduda ko kining nagbantay Domingo unang adlaw kung kang kinsa ning katawhan kay gisulti sa Biblia ang katawhan sa Ginoo. Ang ikadlong kapito nagpabilin man ni alang sa katawhan sa Ginoo. Unya makapaduda gyud kung kang kinsa gyud ning mga katawhan ang nagbantay og Domingo unang adlaw. Kay ang gisulti sa Biblia nga igpapahulay Sabado man ikapito dili man Domingo unang adlaw. Unya nganong naingon ana man mo? Pamatii ra gud ninyo ni ang gisgutan sa Isaiah 50:6 kung giunsa dinhi pagpasabot ug makasabot man gyud mo. Niaw Isaiah 50:6 ingon dinhi. Ingon man usab ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Hiyuba aron sa pag-alagad kaniya ug aron sa paghigugma sa ngalan ni Hiyuba aron mahimo nga iyang mga alagad. Tanaw aron mahimo nga iyang mga alagad. Again, aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlawng igpapahulay gikan sa pagpanamastamas niini ug nagapadayon sa ugot gayod sa akong tugon. Tanawa, kinsa ang iyang mga alagad? Ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlawng igpapahulay. Kung ang mga alagad sa Dios nagbantay sa adlawng igpapahulay, kan kinsa man diining mga alagad ang wa magbantay sa adlawng igpapahulay? Hello. Hinaot pa mga kaigsunan nga inyo na nang hunungan ang inyuhang sayop nga pagtuo kay tingali og magmahay mo sa adlaw sa katapusan. Ayaw kalimot nga kadtong mga taong nangalaglag panahon ning Noe, dili to mga taong wa kadungog, wa kay bahos kamatuoran, pero nganong nangalaglag sila tungod kay wa gid sila mutuos kamatuoran. Di na gani mo mutuos sa insakto, di na mo mutuos sa kamaturan, di na mo mutuos tinuod, adto na mutuos bakak. Mamalandong mo ana igala. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw o pagpasabot sa nakasabot og natinawan na ninyo nga mga una-una. Brother Libby. Okay, digan salamat, Brother John. Ani atong basahon si Brother Limuel Sanchez. Ang mga CFD god man god na sila makabalo o kung unsay meaning sa kahulugan ang ilang pagmabasa mauna. Pag may mabasa nga tuwad tuwad ayon mao nga naing ana na sila kay ang mga pari di man musulti sa tinuod, luoy kaayo na nga membro wala sultihis matuod. Gikan ni Lemuel Sanchez. Okay, mo ito na tahigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana god nga gipadangat dinhi, nagingon siya dinhi nga klaro mga sir. Sa New Testament, Domingo na jud ang mabasa. Buhat 20 versikulo 7 o 1 Korinto 16:2. Domingo na jud ang balaan nga adlaw og adlaw nga pahulay. Okay, yung siya klaro gyud kuno sa New Testament nga Domingo na jud ang adlaw nga ipapahulay. Klaro na jud kuno. Unya ning hatag siya og verse aron sa pag-support sa iyang klaro nga mabasa nga ang Domingo adlaw balaan na og adlaw nga pahulay diha sa New Testament. Unya iyang gihatag nga verse ang buhat 20 versikulo 7 og 1 Korinto 16 1 2. Ingon siya klaro na jud sa New Testament nga Domingo na adlaw balaan ipapahulay suma nining mga bersikulo ha. Ato dan tanawon og naabay mabasa suma nining bersikulo ha nga naghisgot nga Domingo na jud ang adlaw balaan og adlaw nga ipapahulay. Atong basahon kay dinhi ang 20 versikulo 7 dinhi sa Biblia nga matod pa dinhi og sa nahaunang adlaw sa semana Domingo na nagkatigom kami aron pagpikas-pikas sa tinapay. Si Pablo nga may tuyo sa pagikan sa pagkasunod nga adlaw nakigsultihanay kanila og iyang gitaas ang iyang pagigpulong hangtod sa tungang gabi. Sa ato pa gabi ito. Unsa man to siya kanang Domingo nas gabi nga Lunes pagkaugma?
atong panahon dinhi sa maayong balita nga Biblia. Mo ni atong mabasa. Pagkasabado sa gabi o sa dito, Sabado sa gabi kay sa competition sa mga Jewish people, ang kanang sa kuan kanang ang Domingo, ang Sabado sa gabi part naman kuna sa Domingo. Kay bisan sa Creation Week, kung imong basahon, kada humag buhat sa Ginoo ni nang adlaw, mingon siya dunay kagabhion o nagisgot og gabion. Unya usa ka adlaw, mao na gitawag usa ka adlaw semana. Maguna ang usa ka gabi, dayon usa ka adlaw sa Tuadores 12 oras gabi, 12 oras ang adlaw. So buti pasabot nga ang adlaw nga Sabado magsugod na og kwenta dias Biblia anang Bernis gabi pagka sunset, matapos na og pagka sunset pod sa adlaw Sabado. So kining gisgutan dinhi sa Biblia nga kining atong gibasa nga binasaya sa unang adlaw sa semana diri sa maayong balita Sabados gabi na. O sabay gikan sa adlaw ba Sabado, nagsimba sila, nagpahulay sila, nagsimba, nagdaig sa Ginoo. Pagka sunset ana, pagkasawop sa adlaw, ato nang gitawag og Sabados gabi, pero matawag na siya part tas Domingo, kana sunset naman. Si Pablo, ato nabasa diri nga nagtigom sila. O niya, ingon niya ako basa na pagka Sabados gabi, nagtigom kami aron sa pag-ambit sa palaang panihapon. Og ang mga tao giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi sanglit mugikan man siya pagkasunod adlaw. So naghisgot pinigala sa Sabados gabi, sunset sa Sabado, anang pagkagabi, part na sa Domingo. Ang ilang gihimo, nagtigom sila, nag-ambit sila balaang panihapon kay lagi mugikan na mas Pablo pagkaugma sa ato pa sa adlaw, Domingo sa adlaw, mugikan na siya aron sa pagpadayon sa iyang pagbiyahe alang sa pagwalis maayong balita. So gihimo nila anang Sabados gabi or part tas Domingo, murag despedida party. O niya si Pablo daghan siyag mga mensahe gibili niya sa mga kaiglesiyahan sa pagpadasig kanila bisan wa na siya diha nga ang handom Pablo magbarsigon sila sa pag-alagad sinhantos tuong gabi ng pagwali. Gani ebidensya na nahog si Tikyo gikan sa bintana, nahagbong siya tungod kay na tagpilaw gid siya tungod sa kataas sa sermon hantod sa tungang gabi. O niya man ni maghisgot nga ang Domingo na maoy adlaw igpapahulay. Naghisgot lang og balaang panihapon. Kay kining gitawag og Last Supper higala, mahimo ni bisan unsang adlaw, bisan unsang orasa. Kay sa buhat 2:46, adlaw-adlaw gani ang matinuan si Ginoo, naghimo sila balaang panihapon dito sa templo og silang puluyanan. Di na tungod kay naghimo sila balaang panihapon imo nang tawgon nga Domingo na adlaw balaan, layo ros tinud higala. Wa gyud babasa ni ining bersikulo ha. Ang imong giingon nga klaro jud nga sa New Testament Domingo na ang adlaw balaan ug adlaw pahulay. Nabasa ba na ni bersikulo ha? Kanang Domingo na unang adlaw semana mo ni adlaw balaan ug pahulay? Wala. Way nabasa. Sa ato pa hanap kayo higala. Dili jud mapamatud-an sa Biblia. Meaning nga verse, layo ras tinuod. Matod pa nimo, klaro na yung kayo. Sa New Testament, sumala ni bersikulo ha. The Domingo ng adong bala ni kapahulay. Nabasa ba, Domingo na ang adong bala ni kapahulay? Wala. Naghisgot lang din nagtipik-tipik sila tinapay kay mugikan siya pagkaugmang adlaw. Wa maghisgot Domingo na kapahulay. Sulagma lang to tungod kay mugikan siya pagkaugma. So nagtigom sila aron manamilit siya sa mga kaigsunan. So naklaro na to ni nga verse
ang imong gingong klaro, di klaro. Wa yun, di yun makitaan, bisag tumoy nilas kumingking. Di yun makita ng imong giingon, klaro nga Domingo na adlang bala ni ko pahulay. Ano ito sa sunod ni mga verse? Sa unang Korinto 16, 1 og 2, nga matod pa nimo, klaro na, din versikulo ha, nga Domingo na yun, adlang bala ni ko pahulay. Ato ba sound ha? Mahitungod sa kwarta, nga ihinabang sa katawhan sa Dios. Didto sa Judea, buhatan ninyo ang akong giingon sa makaiglesiyahan sa Galacia. So nagisgot niya ang uno, og mahitungod sa kwarta. Para asa ang kwarta? Ihinabang sa katawhan sa Dios. Diin, dito sa Judea. Kay ang Judea God, luoy kay magigsunan kay nagianaw ka ng makalisod, mga krisis, gutom. So si Pablo, ingon nga usa siya sa bagwali, naabot siya sa kanilaing mga lugar, nanguliksyon siya og kwarta para ihinabang sa mga kaigsunan dito sa Judea. So buhatan ninyo ang giingon ako sa iglesia sa Galacia. Kaya sa Galacia, nakaingon na po siya na nagsulisit siya hinabang. Ngayon ninyo sa atong mabasa sa Dios, sa unang adlaw sa simana, sa unang adlaw sa matag simana, ay matag usa kaninyo kinahanglan magahin og kwarta, sumala sa inyong kinitaan og tigumon kini aron maandam na inig anha ko. So gipasabot ni Pablo dinhi nga kada unang adlaw simana, kada Domingo, magahin mo og kwarta. Sa ito pa mag-sit aside sila og kwarta ang purpose parang ihinabang sa makaigsunan sa Judea. So magtigom sa daan kada Domingo. Nga naman, ang Domingo, bisan pa nato karon kalabanas mga liborer, ang Domingo, ang adlaw nga ting sweldo, ang adlaw ng Domingo mo'y adlaw nga ting budget sa pamilya kay mangumprang asawa o para konsumo for the whole week. Ang gipasabot ni Pablo, sumala siyang kinitaan, magtigo mo, magahin mo kwarta. Sa ato pa, kung ang imong budget mga 400 pesos, mas Pablo, pagahin po mo para sinabang bisag 350 na lang ang inyong ikumpra, kanang 50 igahin na ninyo. Tiguma na ninyo kada Domingo. So, buti pa sabot ng ilang income for the whole week, mag-sit aside sila o gamay nga portion, ilang tigumon kini. Kay si Pablo, mapadayon pa man siyang pagpanaw, mang solicit pa man siya hinabang, ang gustong Pablo nga inigbalik niya, di na siya mang solicit, di na siya mangayo pag mahinabang adto sa mga tao, kundi tigumon na lang to ang mga hinabang nga gitigom na sa makigsunan diha sa ilang balay. Wagin maghisgot dinhi nga Domingo na ang adlang bala, di ko pahalaya. Naghisgot lang kada unang adlaw sa simana. Magahin silang kwarta, sumala silang kinitaan. Gamay ra ko kinitaan, gamay ra pa akong isip aside. Kining gamaya, ako ning itabang sa makaigsunan sa Judea. Ako ning tigumon kada Domingo kay panahon sa sweldo. Anya, babalik to sa Pablo, di madako-dako na siguro na kung sa siyang adlaw siya mabalik dere aron sa pagkoleksyon ining mga kwarta nga natigom na. So, ingon na nga punto, wag ni maghisgot higala og simba. Wag ni maghisgot nga ang Domingo adlaw balaan. Wag ni maghisgot kini bersikuloha nga Domingo na adlaw pahulay. Asa man klaro ana? Matod pa nimo klaro na jud. Sa bag-ong tugon sa New Testament, sumala ni mga bersikuloha nga Domingo na jud ang adlaw balaan ni pahulay. Ang tinud higala way klaro. So, gusto lang natin pamatud-an ang sayop na. Sayan pa, makreate ganing sayop, mangita ginagdepensa para makadepensa siyang sayop. Aron na yan sayop, murag tinuod. Muna higalay, mahimos tao. Ang tuod, wag ito mabasa sa Biblia. Kay mismo si Colonel Gibbons, gi-confirm niya sa iyang sulat, nga matod pa niya siyang libro, nga The Faith of Our Fathers, sa page 111. Paminawan niyo, giklaro gud niya, ingon sa rin niya, Cardinal niya, Catholic Cardinal ni siya, magsusulat pa siya. O niya sa libro, The Faith of Our Fathers, tanaw na to sa page 11. Mao niya itong mabasa. Ako ning hubarog ditsos Binasaya, mahimo nga inyong basahon ang tibuok Biblia. Gikan sa Henesis, paingon sa pinadayag,
og dili yun ikaw makakaplag bisag usa na lang kalinya nga nagtugot o nagsugo ka nato nga ang Domingo atong balaanon sa wala gyud ha. Nga inusunahan ang balaang kasulatan nagpugos sa atong relihiyoso nga pagbantay sa pagkaadlaw Sabado, Saturday yun dire. Ang adlaw nga kitang makatoliko wala nagbalaan ni ini. So gitun-aw ni Colonel Gibbons nga magsusulat nga dili mabasa sa Biblia bisag usa na lang kalinya nga nag-ingon Domingo adlaw balandog ig ipapahulay. Kung man sister ta nga naay mabasa, labaw patang Colonel Gibbons. Si Colonel Gibbons kanila di magsusulat pero nagtug-an sa tinuod. Siya wa gyud mabasa. Bihas Biblia nga Domingo adlaw ipahulay. Naay mga CFD may ingon naay mabasa. Nga asa may labaw ani sayop di ini si Colonel Gibbons. Ingos nga Gibbons why mabasa na oy. So kining atong higala nga nag-follow up og pangutana. So imo na dungog nga si Colonel Gibbons inyong cardinal nagpamatuod nga di mabasa. Ingon siya ang mabasa sa Biblia nagsugo ang Dios kanato nga Sabado ang adlaw nga atong balaanon sa pero kita nga mga Katolik wa ta nagbalaan ining adlaw. Tanawa ra gud i-accept niya ang tinud pagkasulti nga ang Domingo higala gimugna kana unas mga pagano o niya gidawat sa Catholic na higala gikan ka Constantino o niya gidawat sa mga Roman Catholic Church nga Domingo ang adlaw nga pahulay kay sa una ang mga pagano nagsimba manggod sa adlaw manang sun worship sila o niya ang first day of the week ang unang adlaw semana ginganla nila og Sunday pahidungod silang Dios nga adlaw manang kada Domingo magsimba ang pagano oy nakabig bas Constantino nga Kristiyano iya man gi-influensya mga Kristiyano gibalhin ang adlaw pahulay ngadtos Domingo kay aron makabig po diyag mga membros pagano nga rin sa Kristiyano parehas sa Domingo maghihapon diay ang iya pahulay mo na hinungdan higala o niya nangita din sila nga bersikulo ang mga Sunday keeper nga kunuhay mapanalipdan ang ilang pagtulunan. Pero matod pa sa atong mabasa sa sulat ni Father Brady sa Elizabeth Ingenious, ingon siya, Sunday is an institution of the Roman Catholic Church alone. Siya ang Sunday, balaod lamang kini sa Catholic Church o ang bisan kinsa nga nagbantay sa Domingo ang ilang gisunod ang Catholic Church dili ang Dios mahigala. So atong buhaton aron safety ta ang klaro mabasa sa Biblia mapamatudan ang Sabado igpapahulay Ginoo Sumalas Levitico 23 versikulo 3 dili kini mausab kining balaura nga ang adlaw Sabado adlaw pahulay ug adlaw sa pagsimba. So wa naman tay panahon mga higala ni si ato nakita dinhi si Idi Daisog basaha daw sa Biblia Genesis to Revelation nga gipanudlo ngadto sa mahintel ang pagbantay sa adlaw Sabado. Kanang mabasa sa Marcos 2:27 ang adlaw nga pahulay gibuhat alang sa tao. Ang hintel tao, mga Hudyo tao. So apel tanan mga higala. Wa na matay time sa di pahingpit a puso ng atong tulumanon ni ang atong temsong. Atong niyon sumadyo John alang sa closing prayer. Okay mga higala, mag-amputa, dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, daghang salamat sa mga kamato